Ang nagunang food supplement sa tibok Pilipinas karon magatanyag niining pinasahing tulumanon. Mga kapanyawan, aniya na karon kining atong gihulat nga tulumanon nga makuha ang impormasyon, giya ug makapahugyaw pa sa imong gibati. Aniya na karon ang hugyawan sa Sed Panyawan. Hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong hatod kanato sa Sed Marketing. Ang tigama ug tigapunapod sa mga Sed Marketing products sama sa Sed Panyawan Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw, Sed Panyawan Garlic Capsule with Garlic and Banaba, Sed Cogon Herbal Capsule, ug ang Sed Liniment Oil. Apil pa ang mga Sed Celebrity Soap, ang Sed Celebrity Beauty Soap with Glutathione, ug ang Sed Celebrity Kojic Soap. Ug karon aniya na ang atong hugyawan sa Sed Panyawan. Hugyawan sa Sed Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan. Mga kaigsunan, ang kuna na karon ang hinanaling kayuhan sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa Sed Marketing. Ang mga produktong napamatudan nga adunay katabang nga kayuhan sa atong mga kalawasan. Busa ikaw igsuon, kung aduna pa magaling kay balatian diha, bayo pa nga magsandig na kakaron sa ato ang mga produkto nga makatabang kayo sa atong mga kalawasan. Mga klase sa mga produkto nga napamatudan nga ang pagkakombinasyon sa mga sangkap niini mao gyud 100% nga mas makatabang sa inyong mga kalawasan. Di ba ni kanunay mga igalang igsoon nga mo kini ang mga panyawan nga mga kapsula nga genuine na napamatudan pa dili susama sa uban mga igalang igsoon nga puro lamang istorya kaning ato mga igalang igsoon napamatudan gayud nga adunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Kung ikaw manalita ni galang igsoon, biktima ka sa problema sa pagpanghubag sa imuhang lawas, adunay mga bugon-bugon kaning imong kalawasan, no? Susama sa kanang aduna kay cyst, aduna ba ka kay pananglitan mga problema susama sa bugon sa suso, bugon ba ka sa mattress, ug uban pang mga problema sa kalawasan, maayo kayo nga magsandig ka sa mga produktong kapsula nga ginama sa Sed Marketing. Timani kanunay mga igalang igsoon nga mga produkto sa Sed Marketing aduna kini panyawan nga tanom nga di na pamatudan nga usa kini kamatang sa potent nga maayo nga klaseng herbal nga mutabang sa paghili sa mga bugon-bugon susama pananglitan sa mga cyst. Kung pananglitan ikaw kanunayon lang nimo kini pagtumar, makatabang kini alang sa pagwagtang o paghili sa imong cyst, and of course dili na kinahanglan nga moadto pa kag doktor para lamang sa pagtangtang or ginatawag nga operahan kanang imong cyst. Makatabang usab kini alang sa katong mga kaigsunan natong adunay mga problema susama pananglitan sa pagsaka sa stress level sa ilang lawas. Nasayon ba kay galang igsoon nga kung ang isa ka tawo kanunay lang nabalaka, kanunay lang stress, kanunay lang naay gihuna-huna, aduna pod kini epekto sa atong kalawasan. Kini gumikan kay ang atong lawas mga igalang igsoon nagahatag man kini og resulta kung unsay usual gyud natong ginabati. Kung kita adunay gihuna-huna, kanunay kitang naay mga gi-stress out nga mga problema, usually mga igalang igsoon mo resulta pud kini sa atong mga kalawasan. Mo nang ginahanglan nga aduna kita stress reliever. And nasayod ba ka nga kaning panyawan maayo kini nga mopakalma sa ato ang nervyos. Kaning ato ang lawas mga igalang igsoon kung pananglitan nga maayo lang ang atong gihuna-huna, always lang kitang positive, maayo pod ang ato ang resulta sa atong lawas. Kay kung kanunay pod kitang nabalaka, kanunay pod kitang negatibo, aduna po gini epekto sa atong kalawasan. Mo nang stay positive igsoon and i-maintain gayud ang kanunay nga pag-angkon sa mas maayo nga panglawas gamit ang mga produkto nga ginama sa Sed Marketing. Ang atong mga produkto sa Sed Marketing mga igalang igsoon aduna kitay tulo ka mga klase sa mga kapsula. Ang ato ang Sed Panyawan Plus nga adunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw. Ang ato ang Sed Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa ahos ug usab sa banaba. And ato ang Sed Cogon Herbal Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa cogon grass nga di na pamatudan mga igalang igsoon nga maayo kini alang sa pagtabang niadtong mga kaigsunan natong adunay problema sa prostate, adunay problema sa ilahang monthly menstruation, katong mga kaigsunan natong adunay problema sa kidney stones, katong mga kaigsunan natong adunay problema sa ilang mga atay, makatabang og i-maintain nato kini og tumar kaning atong Sed Cogon Herbal Capsule. Kining atong mga kapsula mga igalang igsoon tulo kini kabuk gumikan kay gusto namo nga ikaw mismo ang mopili sa mas makatabang kanimo ang kapsula nga paminaw nimo nga adunay mas maayo nga resulta sa imong kalawasan. Gusto namo nga ikaw mo mopili sa kung unsay mas mubagay kanimo aron mas sinanaling kaayuhan ang imong matagamtam. And of course mga kaigsunan, ang pamaagi sa pag-inom niini atong kapsula pwede nga
3 times every day, buntag udto o gabi kana kung aduna kay balatian, 30 minutos sa dili pagkamukaon sa imong meal. O baka igalang igsoon, pwede po nga kaisa sa matag adlaw, either pag-start nimo sa imong day o baka before kang matulog. Ang ato ang mga kapsula mga igalang igsoon, pwede sab nato nga ikombinasyon kung paminaw nimo mas makatabang ang ato ang kapsula nga Sed Panyawan Plus, Sed Panyawan Garlic ug usa mga atong Sed Kogon. Kini gumikan kay kung kini ikombinasyon nimo mas doble pa nga kaayuhan ang imuhang matagamtam. Apan, dili ka angayan mabalaka sa overdose gumikan kay ang ato ang mga produkto 100% herbal kini. And of course, wala kini overdose, wala kini side effects nga ikatanyag sa atong kalawasan, kundi ang kaayuhan lamang sa atong mga balatian. And katong mga kaigsunan nato diha nga aduna pay problema susama sa mga katul-katul sa panit, adunay kuto, adunay dandruff, adunay problema sa ilahang mga skin, susama pananglitan sa pag-angkon sa mga skin diseases. Haplasi ka na sa ato ang milagrosong klase sa haplas, ang ato ang Sed Liniment Oil. Ginama kini sa Seed Pharma and gyapon-dapon kani sa Sed Marketing. Ang Sed Liniment Oil usa ka matang sa haplas nga adunay init-init ug halang-halang effect nga inigpahid nimo pipila lamang ka minuto higalang ison makita nimo nga mapapas kini. Kini gumikan kay mo absorb kini sa atong kalawasan ug mas makaangkon kita og hinanaling kaayuhan. Mao kana ang mga produktong herbal nga ginama sa Sed Marketing. Basta pangitaon lamang sa ato ang mga butika ang tatak nga napamatudan. Aduna kini tatak nga Sed Marketing. Maayong balita sa atong mga online users. Nasayod ba ka nga pwede na kang mupalit og Sed Panyawan products pinaagi sa online app nga Shopee? Tinuod ka na. Mamahimo na kang makapalit sa mga Sed Panyawan products. Pangitaan lang sa Shopee ang Sed Marketing /Seed Pharma aron makapalit kag Sed Panyawan. Sama sa Sed Panyawan Plus, Sed Panyawan Garlic Capsule, Sed Liniment Oil ug Sed Kogon Herbal Capsule. Kaya, salamat Shopee! May Sed Panyawan na ta! Sa mga drugstore atong mapalit, paboritong haplas ang Sed Liniment. Haplas nga di kalidad o kasaligan, Sed Liniment giilangan number 1. Epektibong haplas ang Sed Liniment sa sakit sa ulo, pamaol o arthritis, sa sakit sa tiyan, katul-katul sa panit, tikangkang ang lamok sa Sed Liniment. Sed Liniment, gigama sa Sed Pharma. Ang hugyawan sa panyawan sa Sed Marketing. Karon, magahatag kaninyo nining dugang pagpalapad sa atong kahibalo ug dugang pagpasabot sa mga angayan natong mahibaluan mahitungod sa mas maayong panglawas. Aniya na karon ang Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Usa ka segment sa atong hugyawan sa panyawan. Kauban ang atong higala sa kahanginan nga adunay taas ka kasinatian sa serbisyong medikal ug ang pagtabang sa katawhan alang sa mas maayong panglawas. Ug usa ka higala nga adunay maayong kausa sa kinatagmukang kahimtang sa panglawas sa katawhan. Mao kining nahimugso kining Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Ug karon aniya na ang atong health expert. Mga galang igsoon, maayong adlaw kaninyong tanan. Nag-welcome na usab nining atong tulumanon karon sa maayong panglawas, and of course aniya na pud kining atong segment sa ato ang hugyawan sa Sed Panyawan. Kauban gyapon nato ang ato ang partner sa health, ang ato ang igsoon nga makatabang alang sa paghubad sa mga nagkadayan natong mga klase sa mga balatian. Ang ato igsoon nga adunay pagtabang sa ato ang mga kahibalo, no, nga makakaton kita og dugang impormasyon kaalam og kahibalo nga uunsaon nato pag save kining ato mga kaugalingon nga mga lawas. Sir John, maayong adlaw kanimo diha. Hello, mga adlaw kanimo diha, Sir Rick Knowles. Tara na mga tigpaminaw. Kumusta ka ba tanan? Sa ato ang mga listeners karon, si Sir John usa kini siya ka igsuon nato nga makatabang sa paghubad sa mga nagkadayang mga balatian nga posibleng maangkon nato karong mga panahona. And of course, pinaagi sa iyahang pagtabang kanato, mahatagan kita og mga ideya kung unsa daay ning mga balatian nga posible natong makuha. Kay karon mga panahon na mga higalag igsuon, kung kita nagakumpiyansa, posible nga makaangkon kitag balatian, and then natay mga questions ba nga mo ba ni siya simptomas para ani susama pananglitan alang cancer dyan kanang COVID-19 and kanang flu nga kung dili ka kay balo sa diferensya sa duha, magtuo ka
nga katong imong naangkon nga COVID-19 flu ra to kay maura man silang simptomas. Pinaagi sa ato ang programa Sir Jan, at least ma-share nato sa itong mga katawhan kung unsay mga diferensya or baka mga similarities sa mga balatian nga posibleng maangkon nila. Mao kay nang kinahanglan jud no nga subaybayan jud nila ni ato ang programa no tungod andam kita nga mutubag muhatag og mga giya og mga abiso no sa mga tigpaminaw aron nga mas masabtan nila ang mga presentation, ang mga sintomas, timailhan no mga unsa pa ang pag-manage niining mga nagkadaiyang balatian sa atong panglawas. Tinood ka na. Bueno, karong adlaw Sir Jan atong pag-isgutan ang usa ka matang sa balatian nga matang pa nila sagad kuno kining mabati sa mga kababayenhan. Apan dili po ni kalimod nga daghan pong mga kalalakinan ang posible nga may go niini. Ang ato ang ginatawag nga urinary tract infection. Kaning UTI kun urinary tract infection, usa kini siya ka infection nga nahitabo sa tubo between sa imong puwerta ug sa imong pantog. Karon mga higalag igsuon matod pa nila Sir Jan no. Ako ni kahigayunan nga kung panalitan ang UTI kumpiyansahan, posible na kini nga musampot pa sa mas peligro nga balatian tungod kay ang infection or ang bakterya nga naa sa ato ang pantog, posible na ni siya nga musaka ngadto sa itong mga kidneys and muhatag na hinuon og pagkadaot. Bueno, tagay kuno tag info or mga dugang pangkahibalo may tungod aning ginatawag nilang urinary tract infection. Okay. Kining UTI no, mostly sa itong mga kaigsunan, ato mga listeners no, mga users no, users ato mga sa itong products sa marketing, kay balo na sa unsa pagiging UTI no, kay since bata pa ta no, aton sa nagtigulang ta mostly sa itong mga kababayan no, nagasin natin niya itong ginatawag ng UTI o urinary tract infection. Ang gusto na ko mahatagan na og katong lalom no, itong giingon mo kaganina mga kung dili na to ni siya pasag dili na to ni siya nang pasagdan na to siya dili na to ni siya pansinon no, mamahimo ni siyang maka-apekto dito musaka ngadto sa to ang kidneys. So kaning UTI no, dili lang ni siya kay common lang ni siya na sakit nga pwede na to ino na to baliwalaon no, tungod kung ingon gutag UTI no, kaning infection no, nagin ni siya kanang kalabutan sa kagaw. So once kining kagaw no, muadto dito sa lain na organs na sama sa renal no o kining kidneys, dako na kay nag-epekto sa ato ang tibuok o overall na panglawas tungod kay kining atong kidneys no usa sa mga vital organs no sa atong lawas, kauban sa heart, kauban sa atong utok. So kaning utok, heart, kung once maigo ni ato ang kidneys no, systemic na no, dako na kaayo ni siyang epekto once nga moabot na ta sa ginatawag nato na chronic kidney diseases, bisan acute kidney disease o kaning ginatawag nato na end stage renal failure nga later on mahimong hinungdan nino sa kamatayon nga dako kaay porsyento no, maingon ta 30% no sa tanan na problem sa kidneys no, hinungdan ni ana is simple lang nga UTI nga wala gipanumbaling, gipasagdan lang. So kini no, balik ko na to kaning UTI no, usa ka common nga balatian nga masinati no sa usa ka individual from all ages. So gikan sa mga bata to sa mga tigulang no, nagasinati niini. Kato lang gusto na to pamugatan no nga ang kaning UTI tungod sa common niya usay ito ginapansin no, usay tulugon na to, moinom tag tubig, di ta mangihi or dagantag mga practices nga dili maayo no, tungod niya na nahulog data dito sa katong mas naimong mas bugat nga mga sakit nga nagsugod lang unta sa urinary tract infection. Today, ato pong idugang sa mga kaigsunan nato nga mga listener, kaning ato mga viewers karon nga kining urinary tract infection, dili lamang kini siya usa ka kanang matang sa balatian nga babae ray makaangkon gumikan kay bisan pag mga kalalakinan pwede niini ang mao nga matang sa kondisyon or kaning ginatawag nato nga balatian na dunay paglambigit usab sa ilabi na sa magtiayo no. For example, ang unang na biktima sa UTI is ang babae
pwede niya kini siya mapasa sa iyang bana pinaagi sa ginatawag na tong sexual nga pamaagi, no, or kining pagpakikilawas. Para po sa uban po mga kalalakin ang tungod po siguro kay adunay medyo pagka dili kita hygienically clean at ay mga kakulangon sa tuang pag-amping sa tong kaugalingon, posible po gihapon kita nga makasinati niini. And of course wala kini age nga gipili, no, kining ginatawag na tong UTI bisag kinsa ang posible nga makasinati ani. Sir John, taga-ekonomi og mga simptomas ining ginatawag na tong urinary tract infection. So may kasagaran yun nga unang mabati nato kung pananglitan kita aduna kita UTI. Butas na po kamay ato itong ingon mo kaganina, no, nga tinuod to tama to nga maingon ta babae kasagaran na naga-UTI, no, apan gusto na to may painumdum sa tanan, no, nga ang tanang tao, no, malalaki o babae na ay urinary tract natay urinary system, so tanan yun ta pwedeng makasinati ni aning ginatawag na to na UTI. Tama po tong ginaingon na to, no, nga pwedeng matransmit ni through sexually, no, tungod kay ang kagaw nagabalhin na siya, no, naga-migrate na siya. So kinahanglan gid nato, no, nga una is ato yung i-maintain tong proper hygiene, no, proper nutrition of water na atong pag-inom, no, aron nga dili nato na siya mabalhin bisan asa. Actually dili man sa ginatawag naton nga STD, no, part ng mga diseases na pwedeng ma-transmit sexually, pero na mga instances, no, nga ang mga kagaw dali lang gid sa mag-migrate pinaagi ni ana nga proseso. So kato, no, tong ginaw na to nga unsa ba ang mga sintomas niini? Una, siyempre katong paglisod sa ihi, no, so baka tungod kay ang urinary system ang taas niya is katong pagpagawas sa ihi, no, aduna tay kung na-infection na inflammation, pag na-inflammation na ay paghubag, no, paghubag maglisod na siya pag-agi sa dagayday sa katong ihi. Pag once nga mo gawas ang ihi, no, usahay gamay lang, usahay nagdugo na part na sa katong pagdugo o katong part dito sa katong ginaingon nato nga burning sensation o init ang yang pag-ihi. Kaduha, no, na mga sintomas ni katong pagsakit sa likod, no, atong kidney nato, no, o katong ikatulo is katong aduna tay mga sintomas usahay na kanang wala na gyud tay pag-ihi, katong ginatawag nato na anorya, wala na gyud tay bisan tubig ug bisan unsa mong gawas pang ianan. Ug kung pananglitan taas na gali ang atuang impeksyon sa kalawasan mga igalag igsuon, posible usab nga makasinati kita og paghilanat or kining fever. Gumikan kay pag mataas na gali ang ginatawag nga infection or kining mga kagaw nga naa sa tong lawas, kini tong lawas mo produce man kini og pamaagi aron mapatay tong mga klase nga mga kagaw. And of course, ang usa sa mga permerong depensa sa atuang lawas mao kanang painito niya kining atong kalawasan, mao nang aduna kitay mabati nga fever. Sir John, kung pananglitan ang usa ka tawo aduna UTI, maayo ba nga magtumar sa ato ang mga produktong herbal sa SED Marketing? Balo tama tong ginaingon nato na ginaingon ganito itong inflammation, no, nga makakos siya og katong pagtaas sa tong fever. Katong fever, no, is part sa katong inflammatory process which nindot kayo din natong ginatawag natong nga product na SED Panyawan Plus tong with mangosteen o katong SED Kogon Herbal Capsule. Kining SED Panyawan Plus Mangod is very potent, no, sa pagsupol sa katong inflammation sa tong lawas. So katong mga nagahubag-hubag din na ilabi na yung kung moabot ata sa punto, no, nga nagahiginahilantan na ta, no, maglisod na ta dito sa pag-ihi tungod kay naghubag na tong iianan, nindot ang SED Panyawan Plus Mangosteen. Ikaduha is katong SED Kogon, no, kay tungod kay ang Kogon is a potent diuretic, no, makatabang sa dito sa pagpuga, no, sa tong tubig sa tong lawas unyang kolektahon aron mapagawas nato og ma-wash away nato tong bacteria, no, nga nahimong hinungdan sa
ginatawag na itong urinary tract infection. Monay nakalindot sa ato ang mga produktong herbal kay kung UTI manggali ang imuhang balatian, matubag gid kana sa ato ang mga milagrosong klase sa mga kapsula. Pwede pud gali nimo nga isabay ng duha ka mga klase sa mga kapsula, no? Ang SED Panyawan Plus, apil pa nga ang SED Kogon Herbal Capsule. Kani man gud sila ni sila yung mga ginatawag natong panyawan nga napamatudan nga maayo kaayo ang resulta niini para sa pagtabang sa pagpahimsog sa ato ang urinary system. Mao ka na kung panalitan, ikaw aduna kay problema sa UTI, mamahimo nga magtumar ka sa ato ang SED Kogon Herbal Capsule, pasabay ka na sa ato ang SED Panyawan Plus. Sir Jan, wala mo kuigong oras ug panahon. Nagapasalamat na sa bako kanimo sa kahigayunan nga makauban ti ka niining atong takna karon sa hugyawan sa Panyawan. Gumikan kay pinagi sa imong kaybalo, daghan na pud kayong nakatunan ang atong mga listeners and viewers karon. Salamat sa kayo Sir Rico sa tsansa gyapon, no. Dili gid nila kalimtan sa pagsunod sa tuang programa sa kanunay. Okay, salamat kayo mga higalag igsoon. Timani kanunay nga kung gusto nimo makaangkon kag hinanaling kayuhan sa mga balatian, maayo pa nga mag SED Panyawan products na ka. Gumikan kay kining atong mga SED Panyawan products na pamatudan nga adunay maayong ikatanyag sa atong mga kalawasan. Basta tatak SED Marketing, tatakining magaling. Maukadto ang atong segment karon sa Hugyawan sa Panyawan, ang Knowledge Power uban si Sir John. Hinaut unta nga aduna sad kamoy nakatulan alang sa mas maayong panglawas at ang ilang gihapon kini sa sunod nga higayon dinhi lang sa Hugyawan sa Panyawan. Mao kini ang Knowledge Power uban ang atong health expert nga si Sir John. Unsa ang panyawan? Ang panyawan plant na ilhan isip usa sa pinakamaayong herbal kini gumikan kay nagaangkon kini og mga maayong mga phytochemical compounds nga gihimo sa maong tanom. Ang mga phytochemical compounds mao ang bioactive nutrients nga atong makuha sa mga prutas, gulay, mga grains ug sa mga herbal plants. Ang panyawan nga tanom na ilhan kini isip makabuhay herb sa mga Tagalog, heavenly elixir or wormwood sa pinulungang Ingles ug manunggal sa mga Ilonggo. Aduna kini scientific name nga Tinospora rumfi burl. Usa kini ka herbal nga sagad nga makita sa mga kabukiran sa mga tropikal nga mga nasud sama sa Pilipinas ug bisan pa sa mga nasud sama sa India, Myanmar ug Sri Lanka. Aduna kini bitter principle nga columbine, traces of alkaloids and glucoside. Ang panyawan nga tanom na pamatud-an nga makatabang alang sa pagpakubos sa hilanat, makapahiuli sa mga samad, sunod man o gawas sa atong lawas. Makatabang usab ang panyawan sa pagpahiuli sa maayong pisikal ug mental nga pamati sa tao. Makatabang usab kini sa pagpataas sa ato ang red blood cells ug sa mga platelets. Hinungdan nga maayo kini alang sa mga taong naigo sa dengue ug usab sa malaria. Parasiticide usab kini, meaning maayo kini sa pagpatay sa mga parasites nga anaa sa atong lawas, sama sa mga bitok o baka kuto. Ang panyawan nga herbal na pamatudan usab nga cardiotonic o makahatag og maayong function sa atong heart, maka-improve kini sa pitik sa atong kasing-kasing, apil pa ang pagpakusog sa walls o dingding sa atong mga kasing-kasing. Taas usab kini og antioxidant level, makatabang aron sa pagpakusog sa atong immune system ug ang total overall function sa tanang organs nato sa atong lawas. Ang panyawan nga tanom mauman ang main ingredient sa tanang mga kapsula nga ginama sa SED Marketing. Inubanan sa mga gikombinasyon nga mga sangkap na pamatud-an sa SED Marketing nga ang kombinasyon nga ilang gi-formulate nakapamatuod jud sa kaayuhan sa kalawasan. Ania ang mga kapsula sa SED Marketing. SED Panyawan Plus, ang kapsula nga adunay gahom sa mangosteen, luyang dilaw o usab sa panyawan. Ang SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay ahos, banaba ug panyawan. Ang SED Kogon Herbal Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa kogon grass, banaba ug usab sa panyawan kun makabuhay. Ang pagtumar kanunay sa mga kapsula sa SED Marketing dili lamang makatabang sa mas maayong panglawas, kundi makatabang usab kini sa paghatag og depensa sa atong kalawasan. Mga igalang igsoon ninyong nakita o nabati na sob ang ato ang talagsaong tulumanon sa SED Marketing
or kining atuang segments sa atuang hugyawan sa SED Panyawan nga mao kining knowledge power. Usa ka tulumanon nga kauban nato si Sir John Solis nga magahatag og dugang impormasyon kaalam og kahibalo kanato ug nagahubad sa mga nagkadayang mga klase sa atong mga balatian aron kita mas makasabot and unsay angayan natong pagabuhaton aron matabangan nato kining atong lawas. And of course, alang sa katong mga kaigsunan nato diya, nga doon na pa yung mga ginapanghambin nga mga balatian, timani kanunay igsuon na, nga ang mga produktong herbal sa SED Marketing napamatudan gayud kini, nga makatabang sa atong mga kalawasan, and aduna kini paghatag og depensa sa atong mga kalawasan. Mo nang igiingon nako kaninyo kanunay, nga kung panalitan inyo lang yun nga irreligiously nga pagtumar kining atong mga produkto, mas makatabang kini sa inyong mga kalawasan. And of course, maaduna kay balatian o wala, maayo kayo nga mag-SED Panyawan. Kini gumikan kay kung ikaw naka-SED Panyawan, triple pa sa kaayuhan ng imong matagamtam, gumikan kay mas labaw pa kini sa ato ang mga multivitamins nga usual natong ginapalit. Kini gumikan kay kini 100% herbal, why side effects, why overdose. And of course, aduna kini mas labaw pa nga mga benepisyo nga makuha nimo tungod kay kini gikan mismo sa kinaiyahan. And of course, katong mga kaisunan nato nga aduna pa yung mga ginapanghambin diha nga mga problema sa lawas, maayo pa nga magsanding na ka sa mga produktong herbal sa SED Marketing kay kini sila napamatudan gayon nga makatabang sa atong mga lawas. Dili ka ngayong mabalaka igsuon, gumikan kay ang ato ang mga produkto less than 20 pesos lang matag kapsula, and napamatudan kini mga igalang igsuon nga duna gay pagtabang sa atong mga kalawasan. Alang sa katong mga kaigsunan nato nga gusto makahibalo sa mga produktong herbal sa SED Marketing, aduna kitay SED Panyawan Plus nga dunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw. Ang mangosteen usa ka antioxidant level o taas og antioxidant level nga napamatudan nga makatabang sa atong mga lawas. And of course, ang ato usab nga SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa ahos, napamatudan man kini mga igalang igsoon no, nga kaning ahos aduna kini daghang ikatanyag nga kayuhan sa atong mga kalawasan. And of course, kining atong SED Panyawan Kogon or kining atong SED Kogon Herbal Capsule. Ang Kogon grass na pamatudan kini mga igalang igsoon nga packed kini sa mga insakto nga mga sangkap, mga bitamina, minerales ug mga nutrients nga makatabang sa atong mga kalawasan. Kung kaniadto mga panahon mga igalang igsoon, ang sagbot nga Kogon, ang iyahang ugat or kaning roots o baka ang iyang stem ginapabukalan aron na himuong tea. Karon mga igalang igsoon, mas maayo kaayo gumikan kay ang atuang gahom sa Kogon gipaubanan pa kini sa banaba ug usab sa makabuhay kun panyawan. Mao kanang mas triple ang kayuhan nga imong matagamtam. Palita lamang ang mga produktong kapsula sa SED Marketing sa mga butika. Ang pagapangitaon gayud katong tinuod nga adunay SED nga tatak, gumikan kay mao katoy tinuod nga adunay pagtabang sa lawas. Ang atoang letra mga igaling igsuon, upat ka buok, SCED. Mao kana ang pagmatuod sa kayuhan nga maayo nga klase nga kapsula. Kung ang ato pong gipangita haplas, ang ato ang maayong haplas mga igalang igsoon, adunay tatak nga Seed Pharma, no? Ang ato ang SED nga liniment oil. Ang SED liniment oil mga igalang igsoon na pamatudan kini nga aduna kini pagtabang ilabi na katong mga kaigsunan natong adunay problema silang mga panit. Katong mga kaigsunan natong adunay mga hubag-hubag. Katong mga kaigsunan natong biktima sa rayuma, arthritis, sa gout ug uban pang mga problema sa kalawasan. Katong mga kaigsunan natong adunay mga muscle pain, adunay stiff neck, no? Sakit ang liog ilihok, maayo kayo nga maggamit igalang igsuon sa tuang SED liniment oil. Bueno mga igalang igsoon, wala man ko igong oras ug panahon at ang ilang gyapon kining atong hugyawan sa SED Panyawan sa sunod nga higayon. At ang ilang gyapon kini kanunay mga igalang igsoon, kumikan kay kanunay nagahatag kaming impormasyon kaalam og kahibalo aron kanang imong lawas malikay ug matagaan atong insaktong depensa ang atong kalawasan. Kini si Mr. Panyawan nagaingon, pangitaa gayud ang tinuod nga kapsula nga makatabang og mga haplas nga adunay pagtabang sa atong mga kalawasan, aduna kanay tatak nga SED. Ang SED pag matuod kana sa tinud-anay gayud nga kaayuhan sa kalawasan. Gumikan kay Basta Tatak SED Marketing. Tatak kining magaling. Inyong nalantawan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing. Ang hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Ang tigama o tigapudapod sa mga nagunang mga produktong herbal. Ang SED Panyawan Capsule Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw. SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic and Banaba. SED Kogon Herbal Capsule. Ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soap. Ang SED Celebrity Beauty Soap. Ug ang SED Celebrity
Celebrity Kajikso at ang ilang gihapon kining atong tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw sa Hugyawan sa Set Panyawan.